Ah, I-video guys. Hello, good morning everyone. yes. Katna ka naman buntag. So, karon nga kabuntagon, another word of God na pod nga among i-share by Kalanon sa tong kalag, hey. and Grace Antonio. So, karon nga kabuntagon, nindot nga pulong sa Dios ang atong isgutan. Nindot yun, Diri no? sa Santiago 1:12 or James chapter 1 verse 12 ingon diri, bulahan ang tawo nga moantos sa mga pagsulay, kay human siya makaantos sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga nagahigugma kaniya. Wow. Ang pulong diya nga bulahan ang tao nga Moantos sa mga moantos sa mga pagsulay. pagsulay. Kinsa bagoy tawo nga walay pagsulay? Na? Ang matag tao, Naagay pa nga pagsulay. kitang mga tao alagay mga pagsulay sa Yes. kinabuhi. Daghang matang sa mga pagsulay nga dili na nato i-identify. Yes. Masag ako ikaw kitang tanan mga Lahi-lahi ta ang mga pagsulay. Mga pagsulay nga mga bugat sa kinabuhi nga na mga paghilak ug pagbako. Apan, anong gialaw na sa Ginoo? Aron nga mahimo kitang ligon, mahimo kitang mas kung sa bulawan pa mapolish gyud tag maayo aron nga mugawas ang atong pagkabulawan. Mao gyud And siya, of mao gyud course siya. naigisaad no, naigisaad ang Dios nga sudiha nga moantos ta sa mga pagsulay. Buot pasabot dili ta mo give up, no? So kung nangalagad ta sa Ginoo sa tong kinabuhi, syempre kinahanglan man gyud ta mangalagad sa Ginoo. Kung dunay mga pagsulay, nagaisgot kini sa tong pagpangalagad sa Ginoo. Nga kung dunay mga pagsulay sa kinabuhi, dili ta mohunong sa pagpangalagad, no? So, human niya kay human siya makaantos sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga nagahigugma kaniya. So sa panahon manggod karon na we are now in the last days nga doon na naidaghan kaayong klaseng-klaseng nga mga pagtayog sa ato ang kinabuhi. Na kung mo-surrender ta sa ato ang mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi, dili na to maangkon ang gisaad sa Dios. Gialaw sa Dios ang mga pagsulay sa matag kinabuhi aron kita mapadol diha kaniya. Yes. Unya laban lang gyud kanang giingon nila nga term karon nga laban lang gyud ta tungod kay usay mo ingon ta nga pa man ibalik ang Ginoo, dugay pa man mabalik ang Ginoo. Dili nato na ibutang sa tong hunahuna. Ang atong hunahunaon nga matag karon og unya andam ta. Dili gyud ta mo give up sa mga pagsulay. Padayon ta sa tong pagpangalagad sa Ginoo. Padayon ta sa mga pagampo. Walay yung pa unsa nang gingon nila, no retreat, no surrender sa tong No pagpangalagad. retreat, no surrender. Kay masayang ang ato ang pagpangalagad niya sa Dios. Ang Ginoo sa tuwa, ang mulahotay sa pagsulay anay ganti sa Ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. No? That's in Matthew chapter 24. Chapter 13, chapter 24. Halaminos naman kay kung memory sa Bible. So, mga igsoon, ang mga pagsulay sa tao, nga klase-klase ng pagsulay, nga lang may usahayan, may tangan naman lang gitagaan ko sa Diyos mga pagsulay. Yes. Kaya sa Diyos, mga pagsulay sa itong kinabuhi, aron kita ma-refine. Kung Yes. sino pagbalik ng atong kasing-kasing dana sa iyang kahimayaan. Kagigugma man sa Diyos, galaw niya nga kita, maagi sa mga trials, maagi sa mga circumstansya, mga pagsulay. Apan, tulad niya na, Naman siya isaad sa ato. Ato kaning malahutayan, ang iyang saad, bulahan kita. So, yes, Mike, so, ano may pagsulay sa itong kinabuhi, karon naamay mga gitawag na ito nga, lisod sa kinabuhi. Apan, Ay, kumusta sa atong Ginoo. wala una to nang huna-una nga daghang Ano na yung pagsulay pamisa? mo undang nako. Dili. Itagalan niya, itahatan niya kanato. Yes. Human sa mga pag-antos. To, kasi kung mo sa kanato, ang katong giingol dia nga, Purong-purong. ang sa mala, Yandam niya nga ni Kaluwasan. crown. Ang kaluwasan. Ang panahon nga kung gisakit man ta karon, mabot ang panahon nga magsadya na ta diha sa presensya sa Dios. kaluwasan. ang So isugutan atong sa Diyos. hinumduman kini nga pulong no nga kung dunay mga pagsulay ayaw gid pag-surrender igsoon. Duol kanunay sa Dios bisag unsa pa nga mga pagsulay sa kinabuhi. Dili ta niya biyaan tungod kay panangga man ta sa Ginoo no. Usahay lang maguna-una ta nga ay biyaan naman ko sa Ginoo. Wala na maundang nakuha nay pulos ni akong pagpangalagad. Ayaw.
So, Mga bisag Diyos siya. unsa pa man atong mahiaguman sa atong kinabuhi, bisan sa kanang magsigit ta og pangalagad, sige tag ampo, sige tag simba, bati ta og mga kabugnaw usahay. Labi na makakita ta og nay mga katawhan, mga kaigsuonan ra pud nato nga murag makapaluya sa ato Pero dili man gud nga na atong pagpangalagad, ang atong gialagaran mao man ang Dios, dili man ang tawo, no? So focus ang atong una-una diya sa Dios. Kung doon natay mga pagsulay, magmalig-on kita Yes, sa pagpangalagad diha. Nabukatan man ka sa imong kinabuhi, Yes. tungod sa dang hinungdan, ang pamisa sa Dios kanimo. Yes, kana gyud ang Anay ato ganti, human sa kana kanan. gyud ang ato ang buhi nga paglaom, no? Ganti sa kaluwasan. Nga dili magkapoy-kapoy sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay wala din ni ato ang Pinoy-anan. Yes, temporary lang man Kung ta ang sa tilod na to kalibutan. nga pagapuy-an mo Dito ang sa langit sa nga puno kinarian. sa bulawan. Yes, Nga so doon kalipay. laban kung dunay mga pagsulay, maglig-on ta diya sa atubangan sa Dios. Antuso na to ang mga pagsulay sa atong kinabuhi ug magbarog gayud kita nga malig-on uban sa panabang sa atong labang magagagahom pinaagi sa pagpangalagad kaniya ug sa pagampo kanunay, no? So dalaygon ang Dios niya kabuntagon karon, no? Sa mubo nga panahon hinaot nga nakapahinomdom kami sa atong pagkinabuhi nga malig-on diya sa tubangan sa Dios. Laban gyud igsuon kung dunay mga pagsulay. Never Wa man give ka up. nag-inusara. Ay pagunaon nga Don't nag-inusara give ka. up. Yes, naa ang Dios. Human sa tanan. Naa siya nga Ang Diyos. magapatalinghob sa imong mga pag-ampo. So, laban lang yun ta ha. Walay mo surrender hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Walay mo buhi diha kaniya. No? So, thank you so much sa inyong pagtan-aw karon nga kabuntagon. Then, This is Ray. and Grace Antonio. Antonio. Thank you so much for watching and God bless everyone. Bye-bye. Have a happy day ahead.